Sa sinugdanan, ang Dios mitungha sa kalibutan pinaagi sa pulo. Gikan sa walay sulod, mitungha ang kahayag, kinabuhi o katahong, apan tungod sa sala, nabulingan ang kalibutan nga balaan. Apan wala diha matapos ang gugma sa Dios. Gipadala niya ang iyang anak nga si Jesus aron pagbayad sa mga sala nga dili nato mabayran. Gilansang namatay apan sa ikatulo ka adlaw nabanhaw. Gikan sa paglalang hantod sa pagkabanhaw, ang pulong sa Dios sa kanunay, ang kinabuhi, kahayag o kaluwasan. Dalaygon ang atong buhing Dios tungod sa iyang dakong gugma o grasya. Magkalipay, magsadya, magambahan, kay gihatag na ni Ginoong Hesus ang kagawasan. Mga katawhan sa Dios, dungan ta sa pagsaulog sa dakong selebrasyon. Nagkahiusa kita tungod sa usa ka pagtuo sa atong buhing Dios. Bisan sa nagkalain-laing pundok o ngalan sa atong kasimbahanan tungod og alang sa pagsaulog sa dakong kadaugan, ang pagkabanhaw ni Ginoong Hesukristo. Karon, uban sa pagtuo sa atong buhing Dios, ang Dios sa tanang Dios ug hari sa tanang hari. Nagkahiusa kita aron isaulog ang iyang dakong gugma o grasya. Uban sa pagdeklara nga siya ang bugtong manunubos ug siya ang maghari sa atong kinabuhi, sa atong mga kasimbahanan, sa atong syudad, sa atong nasod ug sa tibuok kalibutan. Ang ngalan nga labaw sa tanang ngalan, kahibulungan, gamhanan nga mao si Ginoong Hesukristo. Mga katawhan sa Dios, karon ang adlaw sa pagmaya, pagdaig o pagpasalamat sa tuwang buhing Dios. Buhi og magahari ka, Jesus!